Karong panahon na, daghang mangutana, ngano ang Dios nga ang Dios gabuhat magingharian nga bulawan. Adunay mga dapit sa kalibutan nga sama-sama kanindot sa langit nga atong makita. Nakaingon ko nga og irison tanan, mura ta didto og kanang amnesia sa langit og mao magaling ng langit. Di na lang kumuadto dito kay makalimot man day tanan og maamnesia magaling ta dito. Kining dapita giandam sa Dios mas nindot pa niini nga dapita. Wa ra ni ka kumingking. Wa pa'y nakadungog sa kanindot. Wa pa'y nakakita sa kanindot. Kay kana nga lugar, mas arang-arang niining kalibutan. Karon nga gabi makakapaglaom ang atong teksto makita diha sa John 14:1-3. Nagaingon ang iyang mga pulong. Let not your heart be troubled. Ye believe in God. Believe also in me. In my Father's house there are many mansions. If it were not so, I would have told you, I go to prepare a place for you. And if I go and prepare a place for you, I will come again and receive you unto myself, that where I am, there ye may be also. Pagkanindot kini nga saad sa Ginoo para sa matag usa kanato. Saad kini sa tanan nga magapatalinghog sa ihang pulong. Saad kini ni bisan kinsa nga nagatuo nga si Kristo ang iyang manluluwas. Ug ang iyang saad mao nga aduna siya giandam nga lugar alang kanatong tanan. I go and prepare a place for you. Mag-adto ako, mag-andam ako og luna alang kanimo og kanako. So niini nga gabi atong tun-an kini nga text. I know out of this text we can glimpse some important principles nga naa dinha sa balaan nga kasulatan nga atong makinabuhian maghatag kanato og kadasig while waiting sa pagbalik sa atong Ginoo. Ang una nga prinsipyo niini nga text mga kapaglaom naghisgot diri, that place, a place that God prepared. That is a better place. Mas arang-arang na nga dapit mga kapaglaom kaysa kalibutan nga atong gipuy-an. Kaysa atong gipuy-an presente karon, mas arang-arang na nga dapit mga kapaglaom, mga higala o mga kaigsuunan. Nganong arang-arang na? In Revelation 21 verse 21, kana nga dapit binuhat sa Dios og lunsay nga bulawan. Og dili lang bulawan ang gibuhat sa Dios nga lunsay, iya pong gibutangan og dendayan sa mga mahal nga mga bato nga hamili, iya gibutang ni ana nga syudad. Og ang mga pultahan niini usagay kinhimo sa usalang kapirlas. Wow! Pagkanindot ni anang dapita, adtuan, pure gold, ug kana nga bulawan, mga kapaglaom, usa kana ka bulawan, nga dili gayud fake, kay kana nga bulawan, langit nun, ug kana mga kapaglaom, maunang atong puy-an, giandam sa Dios para kanimo, ug para kanako. Karong panahon na, daghang mangutana, ngano ang Dios nga ang Dios gabuhat magingharian nga bulawan. Kay ang tao ganahan og bulawan, ganahan tag bulawan mga kapaglaom, mao nga daghan kayron magpangita og bulawan. Bisag asa sa kalibutan daghan kayong mga nangita og bulawan. Naay among parinti sa diha nga sila nangita silag bulawan, nagdala silag detektor mga kapaglaom. Ala, suroy-suroy sila. Ang detektor mo tudlo po dito sa buntod, adto sila sa buntod, ditudlo dito sa suba, saka naog na po sa suba, ditudlo dito sa pangpang, abot dito sa pangpang, nadugay nitudlo dito sa bato. Pag abot lang dito sa bato, nadugay nitudlo man ang detektor dito sa langit. Oh, mga kapaglaom, na maayo gyud ang detektor, wa gyud masayop mga kapaglaom, iya yung gitudlo nga ang bulawan tuara gyud sa langit. Mao na ang lugar nga giandam sa Dios kanato. Naa ang tanan diha nga atong gikinahanglan ug ang atong pulianan, ang atong mga pulianan dito kana mga kapaglaom, unsa mga kapaglaom, lunsay nga bulawan. Pagkanindot ni anang dapita,
bantay ta karon mga kapaglaom kay naay mga kaigsuuna nato magdalag detektor. Og sa pagdala nilang detektor, magsuroy-suroy sila, magtudlo-tudlo ang detektor. Uy, mutudlo dito sa luyo simbahan. Og unya taud-taud mobalhin mga kaigsuuna dito sa pulpito. Og daghang mga simbahan nga gikalot ang pulpito kay didto kuno nahimutang ang bulawan. Og madugay mahugno mga kapaglaom ang simbahan. Mga kapaglaom, sultihan ko kamo nga ang arang-arang nga dapit nga gibuhat sa Dios kana nga dapit way lain kundili ang nagtukod niana mao ang Dios pirtinang ninduta nga dapit kay ang Hebrehanon 11 bersikulo 10 nagiingon, for he was looking forward to the city with foundation whose architect and builder is God. Grabe, mga kapaglaom. Siya mo'y arkitek, siya mo'y engineer, siya pagyoy builder, siya tanan nagbuhat og nagtuko kay ang Dios may nagbuhat niya na nga syudad. Wala gyoy lama, wala gyoy sayop, bisan gamay, wala gyoy hiwi, bisan gamay. Perfect ang kanindot kay ang Dios mismo mao gayod ang nagbuhat ni ana. Nagtuko mga kapaglaom nga kana nga syudad, pertig yung ninduta. Tungod kay ang Dios mao gayon nag-design ni ana. Walay tao nga makahimo ni ana. Ang Dios lang nga pagkakita nato, wala tay lain masulti kundili magadayeg kita sa iyang ngalan mga kapaglaom. Dinhi karon sa kalibutan na ay mga nasod nga gitawag nato og mga nindot kaayo nga mga nasod puy-an. Na ay mga nasod og sumala sa internet ang Germany pagkanindot kuno puy-an. Gawas nga ang Germany usa ka promising nga dapit mga kapaglaom, halos free tanan na diha, free education, free hospitalization, ambot lang og naa pa ba kay free nga pagkaon, murag naa pa tingali mga kapaglaom, free tanan. Free halos, grabe, kanindot po yan. Ang ilang dapit, nindot kayong lantaon. Ang ilang political will sa ilang mga politics, nindot kayo. Ang ilang mga agrikultura, nindot kayo. Ang ilang economic, pagkanindot kayo. Why makatupong mga kapaglaong moingon ta? Apan sa Hebrehanon 11:16 nagingon, instead, they were longing for a better country, a heavenly one, mas pinakagwapo pag yun na. Therefore, God is not ashamed to be called their God, for He has prepared a city for them. Siyudad nga giandam sa Ginoo, kanang iyaw niyang ipakanaog dinhi sa yuta nga mabasa na to diha sa pinadayag 20, pinadayag 21 nga ang Dios gayud magpahimutang niya mao na kanindot nga lugar ang giandam sa Ginoo para kanato mga kapaglaom. Adunay mga dapit sa kalibutan nga na ay sama-sama kanindot sa langit nga atong makita. Nindot kayo a glimpse of heaven. Muadto ka sa Israel, ang Haifa city, pagkanindot kayo sa ngatanan dito sa Tel Aviv. Kung muadto ka dito mga kapaglaom sa Norway, pagkanindot kayo sa kanang color nga nasa kanang hangin or nasa langit nga imong makita mga kapaglaom or kanang gitawag nilang aurora, a view diha sa taas sa langit. O gusto ka mo tanaw sa nindot kayo nga sunset, muadto ka sa Burma, pagkanindot kayo dito, maglantaw sunset. O kana maglantaw ka og sunrise, muadto kag Africa, or kung gusto kang maligo, muadto kag Maldives, muadto kag Boracay, muadto kag Angel Falls, tanan. Kining dapita giandam sa Dios mas nindot pa niini nga dapita. Wa ra ni ka kumingking, wa ra ni ka tipik sa kanindot sa gibuhat sa Dios alang kanimo ug kanako. And how I wish nga makaadto ta ni anang dapita nga giandam sa Dios mga kapaglaom. Ikaduha, kini nga lugar nag-ingon dinhi, a place that no one has ever seen and heard. Grabe ning gi-design sa Ginoo nga lugar. Wa pay nakadungog sa kanindot, wa pay nakakita sa kanindot. Dito nagsakay kog eroplano, tugpa ko dito sa usa ka airport dito sa Dubai o pagtan-aw nako mga kapaglaom pagkanindot sa airport, wow! Adto ko slain nga mga airport dito sa Abu Dhabi, paglanda ko, wow! Pagkanindot sa mga airport dito, naapatingali mas nindot pa nga mga airport pagyod dinhi sa ibabaw sa kalibutan.
Apan ang Dios nag-ingon sa 1 Corinthians 2 verse 9, rather, as it is written, no eye has seen, no ear has heard, no heart has imagined. Imagine that. What God has prepared for those who love Him, for those who keep His commandments, for those who love Him. Maunay giingon sa Dios, di pa mo abot sa atong hunaw na ang kanindot para nako insakto ra gyud na mga kapaglaom nga wa gyud way maka-imagine ana, wa pay nakakita ana, wa pay nakaadto nga dapit. Aron kitang tanan mo adto, gusto ta mo adto ni anang dapita kay wa pagyud ta sukad makaadto ni anang dapita. You know, dito mi sa Israel, sakay mi sa usa ka boat, unya dito mi sa Sea of Galilee, nagsakay-sakay mi mga kapaglaom, mga kaigsuonan, pagkanindot sayos kadlawon og sa pagsilang sa adlaw, pagkanindot tanawon kung diha ka sa gitawag na to og Sea of Galilee, magsakay kag sakyanan, pag silaw yun sa adlaw, maigo ang Tiberias City. O pagkaigo sa Tiberias City, mga kapaglaom, maigo kay puti man ang maong syudad, unya ang background brown man kay desert man dito, pastilan murag yun og New Jerusalem. Makaingon yun kag wow, ug ang ako pang amigo, mga kapaglaom, ang ako pang amigo nagingon nga dito sa langit ang atong baba magsigi na lang og banganga. Ambot unsa ka niyang imagine, mga kapaglaw, magsigi na lang banganga kay magsigi mo daw tangyong wow kadalingi na to, wow kada asa tadabin mo tanaw, wow. Mga kapaglaom, ang langit usagayod kadapit nga dili pa matugkad sa atong nahuna ang kanindot niini. Ngano? Kay gibuhat kini sa Dios, o gawas nga gibuhat kini sa Dios para kini kanimo og kanako, mga kapaglaom. Kung atong lantahon, excited kaayo ta nga muadto ta ni anang dapita. Bisag ako karon gagabi, excited ko, mga kapaglaom, nga makaadto ni anang dapita. Pagkanindot, kung makaanha ta ni anang dapita, pagkanindot yun. Unya kanang dapita, mga kapaglaom, pag anha nato dinha, wa pagyud ta makaanha sukad, mga mautong gingon sa amigo magsinlan tanyong wow. Kung moadto kag lugar nga nakaadto na ka, di na gyud kayo ka ma-excited, di ba? Moadto ka og kanang Boracay nya didto na ka, pag ingon sa amigang nga wa pa adto ta sa Boracay kay mo bisita ta dito, musuroy ta. Siya excited kayo, pero ikaw nga didto na ka, di jud ka ma-excited. Ngano man, didto naman ka, nakahibalo naman ka kung sa Boracay, nakabalo naman ka kung sa plastada dito, unsa kanindot siya. Mauna nga ang Dios nagsulti, wala pay nakaadto ni adtong dapita, kaya ang iyang papuyon ra didto ang iharang mga katawhan. Ang mga katawhan ra nga naghigugma kaniya, ang mga katawhan nga nagsunod sa iyang mapulong, mauna ang iyang papuyon didtong dapita. Para kanako exciting kay nang adlaw nga moabot na, kay kitang tanan musugat sa Ginoo ug iya tang ubanon didto magsuroy-suroy ta, unya magsigi na lang tagbanganga. Wow kay ngano man ang tibuok binuhat sa Dios puro nindot ug kini puro gayod maayo. Didtong dapita, mga kapaglaom, kung moadto kita didto kanindot sa dapit, pero kung wala ang atong mga hinigugmas kinabuhi, wala ang atong mga minahal, pirtig yun nato pod kanang magulanon, no? Luoy kayo ang langit kung wala ang atong mga kabataan. Wala ang ato ang kalipay didto. Kay ngano man na, tungod kay kitang tanan, mga kapaglaom, naghandom nga ang tibuok pamilya maluwas, maghandom nga ang tanan makabaton didto sa langit. Kay nindot ang langit kung naa ang atong mga minahal sa kinabuhi. Pagkanindot sa langit, kung ulitaw ka, pagkanindot kung na imong uyab dito sa langit, mga kapaglaw, kung minyo ka, pagkanindot kung na dito imong anak o imong asawa dito sa langit. Kung ikaw, mga kapaglaom, mo kaadtog langit, malipayon ka o wala na kay angay pa nga kagulan ni anang dapita. O naay usa ka tawo, si Sir Thomas More, 14th century pa, ingon siya, dugay pa man mo balik ang Ginoo, magbuhat ta og langit dinhi sa yuta. So gabuhat siya, that was long time ago, gitawag na og
utopia. Nag-imagine siya kung sa kasyudad nga ang papuyon lang din ha, kadto lang yung mga tao nga malipayon. Dili makapuyo ang tao nga mga dauton, kinahanglan malipayon lang tanan. Luya po atong mga dauton mga kapaglaom, luya po atong mga tao nga sila gayo dili malipayon, no? Nindot ang tagpapiron ang malipay sila. O karon makita nato nga kumuadto kag Dubai, ang Palm Islands gibuhat. Gahimo sila daan og nindot nga dapit kay naingon ang daghan ang ubang mga tao nga kung dili man galing ta makaadto ang dapita, at least makapuyo ta niining dapita, pero billions ang gasto, billions ang luti ni anang dapita og ang namuyo ni anang dapita puro ra gyud katawhan kana gitisok na lang nila silang hunahuna nga mauni ang langit and eternity nga sila magapuyo ni anang dapita. Apan mga kaigsuonan atong makita nga naagyapoy mga katalagman na dapita. Apan ang langit, wala gyud. Ikatulo, nga naman, unsa kanindot ang dapita? Tungod kay kanang dapita, wala nay sakit, balatian, ug wala nay kamatayon. Pag kanindot, maunay nindot yung gaing dapit, walay sakit, ug walay kamatayon. Pag kanindot mga kapaglaom, ang Dios nagsulti kanato nga ang tanan wadtangon na labi na gyud ang gitawag mga kapaglaw ug ang karaan nga kalibutan. Ang atong pagkadautan kining mga butanga matapos na mga kapaglaom. Daghang mga tour nga akong giapilan ug sa diha nga kining adunay mga tour kung kamupod nag-apil og mga tour bisan asa mo moadto. Ako basta maka-apil kog tour, usara gyud ang akong goal usahay sa tour, mangita ko og naabay dapit nga maadtuan nga wa gyoy kanang minteryo. No? Adto ko mangita ko og kanang dapit nga way minteryo. Abot na ko bisag asa, ang uban ninyo abot na bisan asa, pero naa gyoy minteryo. Ang uban nato mga kapaglaom, makakita nga bisan sa ubang nasod hadlok pud kay magsuri-suri ta basig didto niya mahunos ang atong kinabuhi. Mauna nga makaingon ta mga kapaglaong pastilan wa gyoy dapit sa ibabaw sa kalibutan mga kapaglaom nga walay minteryo. Naa gyud minteryo mga kapaglaom. Usa sa mga sinulat nagaingon diri, in life you may be poor or rich, but death is the great equalizer. The greatest communism is in death. Howsoever you live, it makes a difference. Death happens equally in life. Equally is impossible. In death, inequally is impossible. But become aware it, contemplate it. Ato nang hunahunaan mga kapaglaom. Samtang dito mi sa Israel kami, niadto mi sa Banyas Temple. Pag-abot na mo dito sa Banyas Temple, kuyog mi ni Pastor Eugene de la Piña, agoy kalit man na ini buto, boom! Unya mga kapaglaom, among nakita nga naay misal lupad, pastang dinaganay sa mga tao. Ang among mga kauban sa tour nanagan sulod sa bus, pero kaming Pastor Eugene didto mi nanagan sa kahoy. Parihamig duwa, ingon din siya, bay, dirita mong dagan bay kay sa salida ra ba kanang misahil dito na mo padulong dito sa baso niya o sa putaw, daghan maapil ta diha. Tago mi dito sa kahoy, ako po maugid bay, diri lang tabay. Taon-taon ni larga man ang bus niya, paglarga sa bus, inako pastilag mabiyaan hinoon ta diri. May pay mo sakay lang ta, bahalag mga matay ta. Siya tuod bay no dagan mi sakay mi sa bus. Ingon siya mga kapaglaom, bahalag mamatay ta, ganahan man pud ko ilubong dinhi sa Israel kay holy city, holy nation. Ganahan ko diri nga malubong ko, bahalag di ko kauli kay murag siguro ang akong kaluwasan diri. Apan mga kapaglaom, ni anang dapit nga gitudlo sa Dios, wa nay kahadlok, wa nay kamatayon, usa ka dapit nga free of sickness and free of death. Kana nga dapit dili na nimo makita diri sa yuta. Didto ra na sa lugar nga giandam sa Dios para kanimo ug kanako. Sa gamay pa ko naay sugilanon nga di gyud nako malimtan didto sa among dapit. Adunay bag-ong minyo. Unya batanon pa kay silang duha, unya sa ilang kaminyoon sweet kay silang duha, pero after 1 week, di ba nindot pamigay kaminyoon basta usang semana pang ninglabay perting nang lamia. After 1 week, unsang hitabuan nga ang bana namatay man og kalit. Patay ang bana og kalit. Pagkamatay sa bana og kalit, dili maitsura ang dagway sa asawa, di niya ma-imagine. Grabe ang iyahang kaguol, paghilak, adlaw, gabi. Gidala na, mga kapaglaom, dito sa simbahan, murag magminatay ang asawa hilak.
Gunit siya sa lungon, really niya ma-imagine nga namatay ang iyahang pinangga nga ba na bago para bagisang gikasal. Abot na mi sementeryo, gatan-aw lang mi mga kapaglaom, ang maong babae mulugnot gid siya. Kaniadto puro pamankalot ang kanang lubong mga igsoon. Sige niyang lugnot sa babae, lugnot wakli niya. Agoy nakabuhi man ang mga kapaglaom ang babae. Pagkabuhi sa babae didto niambak siya dito, nahagbong siya sa bangag. No? Nahagbong siya dito sa bangag. O pagkahagbong niya sa bangag, mga kapaglaom, pirti niyang kamas-kamas, musaka siya, niingon siya, dawat ako. Mga kapaglaom, gusto mo uban sa bana paglubong, pero sa dihang nahagbong na siya dito sa bangag, nangayo ang busyag panabang, dawat ako. Bastang katawa na mo, mga kapaglaom, apa ni anang dapita, wala na'y kamatayon. Wala na ng paghilak, wala na ng pagbulagay, wala na ng mga kasakit nga atong hiaguman kay kanang dapita usa na kadapit nga diin gayod wala nay kamatayon, wala na didtoy mga kadautan, ug tungod kay wala nay kadautan wala nay kamatayon, wala na didtoy sala, ug tungod kay wala na didtoy sala wala na didtoy kamatayon. Ang pinadayag 21 bersikulo 4 nagingon, and God shall wipe away all tears from their eyes, and there shall be no more death, neither sorrow nor crying, neither shall there be any more pain, for the former things are passed away. Na ay nagwali, o ang iyang wali nagingon siya, mga kaigsuunan, mga katawhan, di ta mabalaka kay pag-abot na to sa langit, irison tanan sa Ginoo ang atong hunahuna. Mga igsuon, warag nang ingon ko nga warag half-truth or unsa ka ato nga irison tanan. Nakaingon ko nga og irison tanan, mura ta didto og kanang amnesia sa langit og mao magaling ng langit, di na lang kumuadto dito kay makalimot man day tatanan og maamnesia magaling ta dito. Ang buti pasabot mga kapaglaom nga ang kinabuhi nato diri sa yuta ato pa nang mahinumduman dito og mutulo ang ato mga luha tungod sa kasakit. Apan sa diha mga kapaglaom moabutan niya ng dapita, forever be pahiran sa Dios ang atong mga luha, ug parihan sa Dios ang atong mga luha, ang atong mga kasakitan ibili na natong naidapita. Ug ang atong mahinumduman mga kapaglaom mao lamang ang mga maayo nga buhat sa Dios sa atong kinabuhi didto sa yuta. Bisan ang atong mga maayong buhat magapabili na didto sa langit. Kung ikaw man na naay mga buhat ri sa yuta nga may mahinumduman na didto sa langit, mga kapaglaom, pareha na mo kami mga trail riders, kung magdala muadto mi sa langit, posible ang among mga motor dito makita na mo sa museum sa langit nga mao ni ang nagtabang sa pagtukod og iglesia, mao ni mga motora nagsuporta sa wali nga daghang nabautismuhan, mao ni mga butanga nga gigamit panahon ta dinhi sa yuta. Mga kapaglaom, God shall wipe away all tears from our eyes. Nganuman kay didto wala nay kamatayon, wa nay kasakit nga maabot ni adtong dapita. Sunod, second to the last, nag-ingon diri, kining lugara nga gitudlo sa Dios is a place where all of us are kings and queens. Mahimo kitang mga hari o mahimo kitang rayna ni ana dapita, kita makig-uban sa Dios o kita gayod maga hari kaniya sa daghan nga mga katuigan. Ang Revelation 5 verse 10 nagaingon, and hast made us unto our God kings and priests, and we shall reign on the earth. Tawgon ta dito nga mga hari o kita maghari uban sa Dios. And in Revelation 20 verse 6 nagaingon mga kapaglaom, blessed and holy is that hath put in the first resurrection, on such the second death hath no power, but they shall be praised of God and of Christ, and shall reign with Him 1,000 years. Pagkanindot, di naman gani na akong masaysay mga kapaglaom nga ang kalibutan gitawag nato mga igsoon og pirtigud kaayong laaya og mag kining torta, pila ka semana, pila ka bulan, pero kana dili ta gayod malaayon ni ana nga tor. Ngano?
kay sumala sa kong gisulti ganiya, magsige ratag, wow, wow, bisan asa ta, wow, ug didto sa suba, aduna dito yung mga kahoy nga gitanom, nga aduna yung mga prutas, 12 ka klase, magsige lang tag, kuha nito, saka, sige tag kaon, mga kapaglaom, unya, di na ta mobalhin-balhin, di sa yuta, mobalhin ta sa mangga, mobalhin ta sa santol, mobalhin ta dito sa kapayas, pero dito sa langit, dili na tambalhin-balhin, kabuot tas tuo, kabuot tas wala, kabuot tas ubos, kabuot tas taas. Lahi-lahi nga prutas ang atong makaon didto mga kapaglaom sa langit. Si Sister White nag-ingon siya, "The Lord has given me a view of other worlds. Wings were given me, and an angel attended me from the city to a place, and that was bright and glorious." Pagkanindot niya nakita ang lugar, and the grass of the place was living green, and the birds were warbled a sweet song, and the inhabitants of the place were of all sizes. They were noble, majestic, and lovely, and they bore the express image of Jesus, and their countenances beam with the holy joy. Pagkanindot, mga kapaglaom, pag-abot na tuon niya dito sa langit, di na ta mabalaka kay perti ninduta kayo ang langit, og dugang pa, dili ta dito mahutdan og panahon, kay daghan tag panahon, magsuri-suroy ta sa mga kalibutan, og sumala ni EGW, nagabuhat ang Diyos og Pleiades, nagbuhat ang Ginoong Orion, magsuri-suroy ta. O ang akong amigo pa, si Pastor Kidit, tingon siya, magpadidit ta dito sa ring sa Saturn. Bala, padidit. Bisan asa ta mo adto, wala tay angay kabalakan. Mauna ang langit nga giandam sa Dios para kanimo ug kanako. How exciting kana nga langit nga atong pag-adtuan, mga kapaglaom. Ikalima, katapusan. Kini nga dapit nga atong pag-adtuan is a place with God forever. Ang nakanindot sa langit, dili lang kay ang tanan naa dinha nga nindot perfect. Pero ang nakanindot sa langit, mga kapaglaom, mao nga kita makig-uban na sa Dios sa walay katapusan forever. Kung walay forever diri sa yuta, ang langit adunay forever. Ang Dios ato nang ubanon pag nindot ko ng Dios, uban nato din sa atong kinabuhi. Wala na'y problema kay ang Dios mauna ang maghari ug iya nang ihatag ang tanan nga maayo para kanato. Kaysa dinhi pa si Kristo sa yuta, ang mga sakit iyang giayo, bisan ang mga patay iyang gibanaw, bisan itong makasasala gitagaan niyang kinabuhi nga maayo kinabuhi nga walay katapusan. Kay kung asa ang Dios, wala na'y sala, wala na'y kamatayon, wala na'y mga kadaot moabot ni anang dapita. Ang book of Isaiah 41 verse 10 nagasulti, "Fear not, for I am with you. Be not dismayed, for I am your God. I will strengthen you. Yes, I will help you. Yes, I will uphold you with the right hand of my righteousness." Praise God for that. Ni ana, mga kapaglaom, nagtuo ko nga ikaw ug ako adunay handom ni anang eternidad, ni anang paraiso nga giandam sa Dios nga gitawag nato og langit, mga kapaglaom. And the moment nga atong nailahan si Kristo, that is the beginning of our eternal life. In Jesus and John 17 verse 3, "This eternal life, that they may know you, and only through God and Jesus Christ, whom you have sent." Sa diha nga kita nakaila sa Ginoo, mauna ang sinugdanan sa eternity sa atong kinabuhi. Ang kamatayon is only a kama. Ang kamatayon is only a kama. Although it is conditional nga gihatag nato ang eternal life, kaya naningkamot pa ta diri sa ibabaw sa kalibutan, but God had already given this to you. Ug depende na nato kung kita mangalagad ba niya sa matinudon hantod siyang pagbalik. In Galatians 4:9 nagaingon, "But now that you know God, or rather are known by God, how is it that you are turning back?" Ayaw na pagbalik. Sa karon na kaila na kas Ginoo ay nagwada ang kaluwasan nga imong nabatonan. Padayon igsuon sa unahan. Bisan ang atong relationship sa Ginoo naputol-putol, wala ingon na naog, unya ni saka na pud, ni naog misaka, dili ingon na bisag naputol ang relasyon, pero kanunay nga nagasaka padulong sa langit aron nga kita makatagamtam ni anang kinabuhing walay katapusan uban sa atong Ginoo. Mga kapaglaom, sultihan ko kumo, ang atong padulngan dili lang ang langit nga usa ka dapit giandam sa Dios para kanato. Si Rick Warren nagsulti, "Our destiny is to be loved by God forever." Mauna ang atong padulngan, bahalag asa ta, bahalag asang dapita. Kung naa lang ang Dios ug naa kita,
nagingon ang Ginoo, as long that He can express His love to us. Nagingon si Rick Warren, that is heaven. As long as we can express our love to God, mao ka ng langit, mga kapaglaom, mao ka ng dapit nga atong pagadtuan to be loved by God forever. Mga kapaglaom, ako nagapanghinaot niini nga taknas kagabion nga kitang tanan mapuno sa kadasig sa pagtan-aw ni ana nga lugar nga iyang giandam alang kanimo ug kanako. Kay kana nga lugar mas arang-arang niining kalibutan. Diri sa kalibutan naay COVID-19. Diri sa kalibutan naay mga sakit ug balatian. Diri sa kalibutan mukalit lag kawala ang usa magpabilin. Kasakit, kaguol ug usahay moabot ang kamatayon. But that place nga giandam sa Ginoo para kanimo kanako mulangtod sa walay katapusan.